mga RCC, mga CFD, na ako'y pakiluoy ninyo ba? Pamalik na intawon mo sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga Seventh Day Adventist sumala sa Mateo 16:18. Pamalik na intawon mo. Ayaw na intawon mo pagsimba ng mga walay kinabuhi nga mga larawan, no? Unya dili na ta magpangaon na ng mga mahugaw mga mananapalihog. Pamalik na intawon mo. Igsuon balik na intawon kay gipaabot ka sa ato ang Ginoong Hesukristo. Balik na intawon igsuon. Ug kamutanan nga naa diyan na. Pamalik na intawon mo. Ang Dios magapanalangin. Amen. Ini mga higala na to mga sabadista ba, bisag unsa dalayan tayo masulod sa ilahang gitawag og pangunahuna nya pagkahuman patakal na lagi in taon og yawit. Pero sige no ko in taon, una dili na to malimod ang kamatuoran or madinay ang kamatuoran nga ang Seventh Day Adventist Church gitukod ni Ellen G. White sa iyang bana nga si iyang bana si James White, Jane Andrews and Joseph Bates. Kining upat ka mga fundador sa gitawag og Seventh Day Adventist dili na mao ang Kristo. Usa lang kabuk ang Kristo nabuhi sa unang siglo. So kana nagtukod-tukod og sekta sa 1863 nga mao nang upat ka mga Amerikano og diha kakaron nagpasakop mga bini na nga Kristo. Nga naman kinahulog nga ilang kompetensyaan ang Kristo nga nagtukod og iglesia sa unang siglo. So sa mga paagihang nga nahimong tinuod nga iglesia ang Seventh-day Adventist. Unya sa usa kong pagkahitabua nga tawag ining nahimo nga ang Seventh-day Adventist direkta nga gitukod sa tuang Ginoong Hesukristo. Nya mga mademo para dayon mo nga wala mi yung nga direkta nga mo okay tawag anang batasan og kinaiya. Kasi Kristo nagpahulay sa adlong Sabado niya, sila po nagpahulay po sa adlong Sabado. Wala ba gyud mo gitawag og common sense? Si Kristo nagpahulay sa adlong Sabado tungod kay ang iyang religion nga iyang gipasakupan sa diyang naa pa siya ang kalibutana. So wala pa niya gitukod ang iyang iglesia, nagpasakop siya sa relihiyong Judaismo. Judaism kay mao man to ang tinuod nga tawag ining sabadista. Kamo mga piki man mong sabadista, Americanized man mo. Bot ipasabot kanang inyong kinaiya, kanang inyong pagsunod-sunod kuno sa sugo sa Ginoong Dios, in Amerikano dili Hinudyo. Dili. So piki mo magitawag og sabadista. Si Kristo kanang di pa mukaon og karne sa baboy. Ngano man sinong dagi ang iyang religion gipasakupan Hudiyo man. Dili man Seventh-day Adventist. So kung tinuod gyud mo nga nasunod mo kang Ginoong Hesukristo sa pagsunod sa adlawng ikapito or adlawng Sabado sumala pa ninyo og dili mo mukaon sa karning baboy, nganong diha man mo nagpasakop anang pundo nga gitukod og mga Amerikano. Piki man na. Kaya ang tinuod nga sabadista, ang tinuod nga tawag ining dili mukaon og karning baboy nga gitagaan sa sugo sa Ginoong Dios. Katong relihiyong Judaismo wala man moy labot. Ikaduha, napaiyahang gitawag og chismis ingon pa siya nga ang Katoliko nagkuan ko no nagsimba ko no sa mga butang walay gitawag kinabuhi kasi exulti nimo ana. Muna lagi na giingon lagi nga 1 Corintios 6:9 ang mga taong tigbutang-butang di makasulod sa langit. Nakanting butang-butang mga bakako na nya asa man giandam ang usang mga luna ang giandam sa Ginoong Dios para niadto mga taong bakakon pinadayag 21:8 impyerno kalayo ga supli nga din sakiton ka didto adlaw gabi uban sa mga yawa 20 Gs sa gitawag og pinadayag ay mo pagbutang-butang kay way pagtuon ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga simbahon ng mga butang ang pagtuon simbahang Katoliko now this is the Catholic faith we worship one God. Pero naghatabig pasidungog sa mga santos nga naman kay samara nga atong gipasidunggan or among gipasidunggan ang Ginoong Dios. Number 3, di daw mukaon daw tawag ining karne sa gitawag og sa baboy. Sumala pa nagadungog sa Kristo 7:14 hangtod sa 16 San Marcos ang makahugaw sa tawag ining tao dili katong musulod siyang baba kun dili katong mugawa siyang baba kay nagikan kini sa iyang kasing-kasing. Nya tungod niini giinterpretar sa tawag ining writer nga si San Marcos nga ang gisulti na Ginoong Kristo nagpasabot kan nga ang tanang makaon
pwede nang makaon, pwede nang kaunon, tawag ining rather. So, ang karning baboy, kung kumuha ng nagbutangan og kining ahos, bombay, tuyo, himuan ng pakupsan, mahimo na siyang adobong baboy, kalami ana. Kalami ana, idamay-damay pa mi na inyong actually kabuangan magud na ngano man kay kana magong dili pagkaon sa gitawag og karne sa baboy, Semitic kuan magud na. Semitic tradition magud na nga gikan sa gitawag og mga Hudyo. Yes, ang religion nga tawag ini Kristyanismo, ang origin niya gikan sa mga Hudyo, pero it does not mean nga sundon absolutely kung unsa tong mga practice sa mga Hudyo kaniadto. Mabato gi-amend na ni Ginoong Jesucristo. Manang ingon si tawag ini nga San Pablo nga ang pagkaon ug pag-inom wala kalabutan sa kagingharian sa langit. So kano siya mo-focus sa pagkaon? Nganong dili man yung tan-awon ng inyong pundo kag gitukod og Amerikano? Kay bisan pag di mo mukaon sa karnes baboy sa tibuok ninyong kinabuhi, the fact ka nagpasakop mo ng pundok gitukod og Amerikano, buti pasabot maimpyerno mo ang kapungot sa Dios, maiagom diyan ninyo. Nga naman wa mo ni Thomas Ginoong Dios. Diya man mo ni Thomas panguna-una og pagtuo sa mga Amerikano. Pagmata daw palihog pagmata. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.